guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe me guys. Huwag mamilain buhaton, nakunkuan mi, nagcharing-charing bakbak. Nara, mga kauban. Sana vlog. Kuya, saan kami view na po sa ako ni Tita sa iyang YouTube channel ko, any viewers. Hello, grabe. Grabe ka kuraw bayot. Nara, nangaon sila og balot, nangaon sila og lagi. Nangaon sila og balot, nangaon sila og dagan nila hadlok na yun. Tanawa, nanagan lagi. Grabe nga. Tara, dihat ka at sumay, napukuan, grabe kaon man ni. Manang viewers sa mga mga lata. Bibo kayo mo diri guys, namis gawas. Mga kikik, mga kukok, nadiri ah. Nanaog. Kanang ninaog oh. Murag lubot sa kaldero. Sino yun? Si Barbie. Guys. Yan, nangaon mi og balot lagi. Si Steph, si Yuri, si Aya, si Lalang, Lara, si Zoe. Sa kabayo tas kilid kinahadlok. Kaya may ginabang kaya mo pagkaon gurot ni Tita. Hello mga FW. Pagi mo views ah. Latak yung tika ta smell ka daw. Ala ka. Diba? Nangaon sila og balot, charlon, siumay. Kumilan buhaton. Paramis dress gawas. Si balot oh. Yan si Yuri oh. Ay, guwapa kaayo. Ay, apil ko na mamlagya si ang ligad manita. Apil man naman. Pangagaya dahil yun, parang di maulas viewers. Parang mo yung tagaan lagi ka na. Look, grabe ka siksi ni Aya. Hindi na ako makatayo. Lagi. Si... Sana? Oh, ako ng babae. Tita, yun pala si Bing. Ano man? Asa daw ko yung trabaho. Ano mo babae sa maga? Si Pete ka. Kilala ko si Pete oh. DJ Pao. Si ano ba? Si... Sino yan Pao? Chat daw sa kanya. Si Kuan ba? Saira? Bakit? Ano daw? Tarang tayo mo napagpag. Baklaran mo na sila. Dito ako. Sa dahi, istorya dahi bihe. Nanta kayo manupad, pa kayo sa viewers. Oh, pangay istorya diha. Ikaw magayo, ikaw gagublag. Oh, naghuman naman, ingon naman ko. Nagublag yan si Mga Bisaya diha, don't forget to subscribe me guys. Mga OFW, mamamwa, I love you so much. Oh, diba? Basta-basta bayot. Oh, diba? Ay ko kalinti ah. Pinduta, ana-ana lang gud, ana-ana. Oh, vlog. Ana-ana lang gud, And pinduta. don't forget Don't forget to subscribe me and push the bell button, notification bell button. No, ana kabali-baliktad na noon. don't forget subscribe the Naratol ni nung taday, naratol ni noon ko. Sige lang para makat... Hala, si mapuno nila kung kuan. Sige lang, kaya pa man. Tabangi ko ninyo mga bayot, mga Bisaya diyan. Ano yung mga gwapa o. Mga koko o kikik. Nadire. Koko kung kikik Gini, sa oh. doon, abot na sa Bicol. Oh, nara o. Nawakwak, nilupan. Sa kutob, lagod siya mga kuan. Naglimit. Ang kwan, ang langgam. Mukamang ang langgam sa toong. Mulupad man. Bibo kay mi diri guys. Kanangaon mi diri. Dito kayo may guys, wala na mong gibayaran. Oh, nananing abot. Okay. Yun lang. Ay, ano na. Sundo ni Lalabs. Kumot kay Versace karon day. Versace on the floor. Kuya, dami ng binta kuya. Dami ng kit. Tumal ba? Marami nang nagbili ng chicharon mo tsaka balot. Kanina pag yun na ubos. Dobalik ko tas mayari. Angkat lang. Angkat lang ito.
Angkat lang niya. Nag-angkat siya og balot, guys, para Masti, hi kuya. Hi ka kuya. Diba? Two step. Ayun, tita, kaya natatawa ko sabi mo mga anong step. Sige na, kaya wala ko yung one space. Ayoko, ay mairis ha. Ay, vlog, tagay ko ginabang big akong mata na balda. Vlog, tagay ko mata kay ako ang mamasang. Di ka afford sa akong mata og payo. Busa karon ako na lang mga yung kabuang. Hiwi. Ay, takoy, mag-edit sa imong kanan na ta. Di na, dito na ni Paka. Scripted. Dito na ni sulod, oy. Dito na sulod niyo, eh. Ano edit. Scripted ba kay kata? Sige na, bye-bye na. Bye. I love you guys. Don't forget to subscribe me. I love you. God bless you all. Bye. Ay, ta TikTok ta.